Miabot na sa 51,000 ang ihap sa mga magtutudlo nga mo serbisyo sa Department of Education karong balik eskwela. Sumala ni DepEd Regional Director Alan Farnazo nga ana sa 2,200 ang mga bagong magtutudlo nga gi-reinforce alang sa school year 2026 to 2027. Gani giklaro ni Farnazo nga wala nagkulang og teachers apan tungod sa duha ka rason makaingon matud pa nga kulang og magtutudlo una na sa uban areas nga congested ang mga classrooms tungod sa daghang ihap sa mga estudyante tungod sa kulang nga luna alang sa bagong classrooms. Samtang ang ikaduhang challenge mao ang last mile schools o lagyong mga lugar di nang pipila ka mga magtutudlo dili gusto nga ma-assign sa bukid nga area so ang uban nag-request nga mupanaog human sa usa ka tuig. Sumala pa ni Farnazo nga bisan asa man ma-assign do nagyoy mga hagit gihapon nga masinatian. Hinuon luyo sa maong lisod nga kasinatian nagpabili ng ilang dedikasyon sa paghatag og dekalidad nga edukasyon bisan pa man sa mga hagit isip pagpamatuod sa ilang tinud-anay nga pagpakabana sa kaugmaon sa mga estudyante. RM